taan sa manasigong himonisan. Dayo sa kababayi, kalakaw-lakaw, pirmi nga bisi. Siya sige kusok sa sapon, sa kahay, tuyo upumo. Usa kita mabantayan sa tong disenyo, basing kawato. Labi na sa mga tao, hilig manundog ug mga awat. Ha? Disenyo? Gikawat? Gikawat? Gikawat! Ngano man? Ay, ipatrabaho na gyud ni Inday. Ang ideyang gikawat, aron sinday musika. Sikat? Sa kinawat? Ha? Tigadong, luoy kayo si Dudong. Ang obrang gihaguan, gikawat sa uban. Ang obrang gihaguan, gikawat sa uban. Hilas! Kawatan kang dako, angay kang patagmon. Pasaylo ako, Senior San Jose, sa akong nabuhat. Tuguti ko nga ako magbago. Soli-Soli, manayaw kita, mag-ambahan, mag-iusa na kitang danan. Gayon ako sa sangkang sa puso, bunga ang among produkto. Ang Soli-Soli, magbuhat kami balik, magpakalugaw kilig. Soli-Soli, mag-iusa, Soli-Soli, mag-ambahan, Soli-Soli, Soli-Soli maglibay kita, inilang sagot nga mapos na rin. Soli-Soli palang pupunta.
huwag mong gawing hanap buhay ang pagnanakaw. Ito ay kamuhimuhing gawain sa mata ng tao, lalo na sa mata ng Diyos. Come on, let's go! Ugmao kato ang contingent number 1, Pondo Kabataan sa Madasigong Himunisan. Participating school, Hibinsulan Elementary School. Contingent head, Mr. Joseph R. Nodalo. Sponsoring barangays, Barangay Unidos with Honorable Alex Maramba. Barangay Santiago with Paraiso ka. Contingent number 2, pundok sa nagkaiusang kabataan sa Camp Monticon. Dayon kamo sa Pasian Island. Ala, asa naman ni Simeon? Nay! Nay! Diara ko! Sus, Simeon, nakaraman day din hi. Nay, pagkadaghana bagayod og mga tao. Unsay naakaroon, Nay? Tara na, mamauli na ta. Dagan pa kitag mga botanod para sa atong kapistahan sa atong lungsod. Simeon, karon ang kasaulugan sa kapistahan sa atong patron na si Senyor San Jose. Dagan kitang mga bisita nga maabot karon. Ug atong gamit tunay, kadtong gipamalit natong mga produkto gamit ang Soli-Soli. Tara na! Fiesta! Nay, nay ang lechon. Hey! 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 Fiesta! Soli-Soli, manayaw kita, mag-ambaan, mag-iusa na kitang dadan. Gayon kamo sa San Francisco, sumunga ang among produkto. Ang Soli-Soli, magbuhat kami banit at akalubaw kilig. Magtambahan, Soli-Soli maglibay kita. Ini ang sagot nga mapuslanon, Soli-Soli palang pupunta. Lay, danaw, mga tulak kita. Lay, danaw, ipasikat ko na.
Isuroy kita sa atong plaza. Manayaw kita kung magmamahal, mag-ampo sa akong simbahan. Viva Señor, viva Señor, viva Señor San Jose. Viva Señor, viva Señor, viva Señor San Jose. Ug mao kadto ang contingent number 2, Pundok sa nagkayusang kabataan sa Camp Monticol. Participating school, Dan Monte Alegre Elementary School. Ay saa. Wa pa? Wala pa? Ulo pa? Gusto mo may tubayan? Once again, ladies and gentlemen, contingent number 3, Pundok Kasikas. So, hinamugay mag-auta, ako waray hilunggo ka, kung Cebuano sap siya. Mga bay, bakasyon naman gid ni. Asa ka hata pwede mong bakasyon, no? Bitaw bay. Adto ko sa amo. Dito sa Negros. Maayo dito bay kay naay nindot kay ditong falls. Ay sus, kung falls lang isgutan, naay daghan ana sa amo bay. Ang akong ganahan atuan, kanang nagagwapa. Nagkag-chicks ba? Kay mo tuo kag sa dili bay. Ikan sa akong lulo sa akong lulo, apuhan sa akong apuhan. Nangaminyo, bitukwin. Ako na lang wala pa. Maong ganahan ko sa akong atuan bay. Kanang nagagwapa yun. Pastilan sos. Kasi siyo ba naging yung mga lugar? Maura na bay? Pagtor mo diha bay. Oy. Istoryahan talang mo bay sa among lugar dito sa San Francisco, Camotes. Naan gitawag dito bay nga Ligdanaw nga perting katinaw kaayo sa tubig. Ug dili pa na maubay. Kani nga lipay katingalahan kini. Ug kanang imong gilingkuran bay. Banig ang tawag ana dito sa amo. Dito na nagkagikan. Ug usa ka na kamatang sa sagbot nga gitawag og Soli-Soli. Ug gihimong produkto ug dito ka na nagagikan sa katingalahan nga Lake Danaw. Unya mangita ka gwapa. Naa si daghang gwapa dito. Walay mga batik naong dito bay. O kung mao na bay, unsa pa may atong ipaabot? Adto na tang bakasyon sa inyo hana. Tara. Itaw bay. Tara na. Labay, dindot pa dari San Francisco, oy. Presko pagid kayong hangin. Limpyo pa jud kayong palibot. Soli-Soli, manayaw kita, mag-ambahan, nakuusa na kitang danan. Dayon ka mo sa San Francisco, sumunga ang among produkto. Ang Soli-Soli, magbuhat kami manig, bagpakalobaw kini. Anak, dako kang tawag halin karon. Pagpalit mo sa obligasyon, kay moabot ra pa imong kuya. Bay, iyan naman dito sa Camotes. Karon, asa
asa naman ang mga chicks? Ikaw ba, no? Ikalmar ko na imo lawas, bay. Relax. Karong taon-taon, isuroy ka mo. Soli-Soli para pumunta. Lay, danaw, dongat, kita. Lay, danaw, ipasikat. Welcome to Miss San Francisco. And the winner is candidate number 3. Senior San Jose, unta, mapal ka na nako diri sa San Francisco, ang babae na para gid sa kuha. Senior San Jose, salamat kay imo kong ipadaog sa maong kompetisyon. Viva Señor, viva Señor San Jose. Viva Señor, viva Señor, viva Señor San Jose. Libre ka kung gwapa gabi na nagkadaog sa Miss San Francisco? Ako di ay si GR. Pwede ba tika mag-datis ko sa Lake Danau? Yes, DR. Tara na sa Lake Danau. Gwapa, kung imo kong sugtun, akong himong enchanted ito Lake Danau. Paborito ni mo, JR. Pero sige, gisugot na ka. Yes! Gwapa, lingi sa imong mga palibot. Enchanting Lake Danau. Come on, let's go. And that was contingent number 3, Pondo Casitas. Participating school, San Isidro Elementary School. Contingent head, Mrs. Maria Cristina Alcaraz. Sponsoring barangays, Barangay Southern Poblacion with Honorable R.A. Soon. Barangay Western Poblacion with Honorable Ramon D. Rucacurva. Barangay San Isidro. Kultura Poblacion del Norte. Resiliency, perseverance, and prayers are complete ingredients for a successful individual and progressive community. Mga virtudes nga gisakop ug maoy na ilhan nga ikaw usa kabuotan o malambuon nga San Francisco kanon.
usay atong panginabuhian. City of San Jose, tabangi kami! Soli-Soli sa San Francisco! Soli-Soli, manayaw kita, mag-ambahan, makiusa na kitang tanan. Gayon ka mo sa San Francisco, sudo nga ang among produkto. Ang Soli-Soli, magbuhat kami, balik-bag, pakalugaw kini. Soli-Soli, Soli-Soli, magpasalamat kami sa mag-ambahan. Soli-Soli, maglipay kita. Hindi ang sagot nga mapusganon. Soli-Soli, palang pupunta. Lake, dalaw, mga tulad kita. Lake, dalaw, ipasigan ko na. Manuroy kita sa atong plaza. Manayaw kita kung makamahal, mag-ampo sa atong simbahan. O Senyor San Jose, tabangi kami, mapinaagi sa among produkto nga Soli-Soli, makalampos kami sa among pag-eskwela, pinaglaom kami, mahuman sa kangit-ngit, adunay mutumaw makahayag. Ladies and gentlemen, congratulations! Francisco Escodaang Longson, cum laude, Bachelor of Science in Tourism Management. Come on, let's go! Ug mao kadto ang contingent number 4, Kultura Poblacion del Norte. Participating school, Los Contingent number 5, hiniusang kabatanunan sa Pundok Timobo. Magtrabaho na kitang tanan, ay dili sa'yo ng kinabuhi. Buha na kita og suli-suli, inya kitang tanan mapinabangan. Nasa kinig ikan sa kaitasan, sa ligyan na nga diri makinan.
kini ang ipasundayan sa katawhan di buong kalibutan. Hala! Kabusog sa halin! Muli kini ang bagyo! With the help of the DSWD, Red Cross, Cebu Provincial Government, and the LGU of San Francisco provides assistance for the San Francisco Hanon that has been affected by the typhoon. San Francisco Hanon recovers from the calamity and the economic progress of the Camotes Island gets back to its sustainability. Ang pagbangon. Maukini ang mga produkto, manig pagkaluguban pa. Ang garbo sa San Francisco, maoy hiyas sa kalambuan. Mapasalamatong tang tanan, sa tabang nga atong natagang taman. Magsadya na kitang tanan, suli-suli sa kalambuan. Soli-soli maglibay kita. Nga magpuslanon, soli-soli palang pupunta. Kita sa ating pista, pagduloy kita sa ating plaza. Kadayaw kita, mamamahal, mag-ampuk sa ating simbahan. Señor San Jose, viva! Viva Señor, viva Señor, viva Señor San Jose. Viva Señor, viva Señor, viva Señor San Jose. Viva!
dayon sa paglambo, San Francisco! Come on, let's go! Og inyong nasaksihan ang atong contingent number 5, hiniusang kabatan-unan sa Pondok Timobo. Participating school, Kabungaan Elementary School. Contingent head, Mr. Claro Ainodalo. Sponsoring barangays, Barangay Sunog with Honorable Reggie Gonzaga. Barangay Santa Cruz with Honorable Adeline B. Maningo. Barangay Kabungaan with Honorable Aldin M. Garrido. Soli-Soli, manayaw kita, mag-ambahan, nag-iusa na kitang danan. Dayon ka mo sa San Francisco, sudo nga ang among produkto. Ang Soli-Soli, magbuhat kami banig, magpakalubaw kini. Soli-Soli, mag-iusa, Soli-Soli, mag-ambahan, Soli-Soli, magpakalubaw. Salamat kayo sa mag-amahan. Soli-Soli maglibay kita. Ini ang sagot nga mapuslanon. Soli-Soli palang punta. Lay, dalaw, mga tulak kita. Lay, dalaw, di ba silang kuta? Soli-Soli Festival Queen number 2, Miss Serenia Rocacorva, gikan sa Pundok sa Nakaiusang Kabataan sa Camp Monticol. Señor San José. Sa Punto Casitas. Viva Señor San José.
San Jose. And now, let's welcome Festival Queen number 4, Miss Trisha Marie Otero, gikan sa Kultura Poblasyon del Norte. Festival Queen number 5, Miss Anthony Spangkale, gikan sa iniusang kabatanunan sa Pondok Timobo. Sana kitang danan, gayon kamo sa San Francisco, suot mo nga ang among produkto. Ang Soli-Soli, magbuhat kami banig, magpakalugaong kilig. Soli-Soli, pagkalusa, Soli-Soli, pagpambahan, Soli-Soli, pagpakaguni, Soli-Soli, pagpasalamat ang inusa. Magtambahan, Soli-Soli, maglibay kita. Iminsan ko, nga mapuslanon, Soli-Soli, palang punta. Lay, dalaw, mga tulang kita. Lay, dalaw, ipasikat ko ta. And now, let us welcome back our 5 beautiful festival queens in their grand showdown.
Thank you so much to our festival queens. You may now exit the stage. Kausap pa San Francisco, ato taganong masibang pagpag ato ang 5 kamaanyag ng festival queen. O ang bilas ng mga costume ay mas grabe. Mura man so much. Sinulog na sa World class, upper pa. Alright, Angel, San Garbo sa kultura, garbo sa turismo, garbo sa sugbo. Come on, let's go to San Francisco! Come on, let's go. Come on, let's go. Three, two, go. Dali na atong suruyon ang maanindot nga talan-awon. Hapsay og himpyo nga lugar buutan pagyud ang katawhan. Kung gusto kang mag-relax, dali na mga duta. Come on, let's go to San Francisco. Go, ipasigar mo ka. Ang kaanindot mo ay sama. San Francisco, kumotes, ihang hamog yun ka. Contingent number 1, Pundo Kamataas sa Magsigong Himonisan. Maglakaw-lakaw everywhere you go. San Francisco, paraiso ka. Come on, let's go. Contingent number 2, Pundok sa nagkaiusang kabataan sa Camp Monticon. Ang kaanindot mo ay sama. San Francisco, kumotes, ihang hamog yun ka. Contingent number 3, Pundo Kasika. Santiago, dali mga duta. Dagat sa mamudong mangumpra sa agora. Pantalan sa konsera, pantayan sa hari. Tulang dago, tulang gamay, anindot sa isla. Dito sa Contingent number 4, Kultura Poblacion del Norte. Sa simbahan, sa Jose, matampo ang katawhan. Contingent number 5, Hiniusang Kabatanunan sa Pundok Timobo. San Francisco, kumotes, panghapog yun ka. Paraiso ay sama. San Francisco, paraiso ka.
Mabuhay ka San Francisco, mabuhay ka Sugbo, mabuhay ka Sugboanon. Mga pagsulay na sakitan pa, ay liblong kami.